Happy Sunday mga igsoon ko diha ni Kristo. Ah niya karon nag-video kita sa atong video karon. Na ako'y i-share sa natong tanan agay pagpalig-on sa ato ang pagtuo, pagpalig-on sa atong spiritual life mga igsoon. Mao ang pulong sa Ginoo tungod kay ang pagkaon sa ato ang espiritu mga igsoon mo sa Ginoo. O matud pa ni Kristo nga ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay lang dili sa matag pulong sa Dios. So nagkinahanglan sa ta ang ato ang kalag nga igsoon pulong sa Ginoo tungod kay mamatay kini kung dili ta kaon og pulong sa Ginoo. Amen. So ato ang topic karon nga pagabasahon. Ang title niini mao ang kaluwasan pinaagi ba sa buhat o sa pagtuo. So mao gani atong tagan karon o pagtagad kung asay ato ang makaluwas kuno ani ang pagtuo ba o ang buhat. Sa tinuod lang daghan naglihok niini. Ilabi na atong dili tigbasa og Bible o sa mga sayop nga mga pagtudlo mga nagpasilaman sa ilahang mga doktrina o dili abaniro ng kasulatan apan sumala sa kasulatan mga igsoon atong basahon ang kasulatan. Magbasita sa kasulatan matud pa sa Roma 3:23 abot sa 28 kay ang tanan nga mga tawo nagpakasala ug dili takos atubangan sa Dios. So klaro kayo mga igsoon ang kasulatan nga nag-ingon ang tanang tawo nagpakasala. So apil na ka, apil sila. Kita tanan mga igsoon, wala exemptive. Kita tanan makasala. Amen. Apan tungod sa grasya sa Dios gipakamatarong kita pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtugos kanato ug kinigasa sa Dios kanato. So dakong grasya sa Dios mga igsoon nga si Kristo ning anis kalibutan nagpakamatay siya gibugal-bugalan tungod kay aron lukaton ang ato mga sala. Amen. Mga igsoon. So imbis kita unta mo'y angay mo'y ilansang, kita unta angay mo silutan tungod kay kita makasala unta. Tungod sa kadakong gugma niya sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So yun anak kadako ang gugma sa ato ang Dios mga igsoon. Bisan siya Dios na naog diri siya ug nagsulob siya sa unod nga pagkatao, pero siya Dios, siya ang espiritu. Amen. Anhi siya sa kalibutan nagtubos sa ato ang mga sala. Bisan og wala siya giila sa kalibutan, bisan wala siya giila sa mga Parisiyo, sa mga nagtakwil niya, sa mga nagsalikway niya mga igsoon. Wa siya giila, pero nagpaubos siya aron kita malukat Amen. diha sa mga kasalanan mga igsoon. Ipadala siya sa Dios dinhi sa kalibutan aron ihalad ang iyang kinabuhi aron mawala ang kasuko sa Dios kanato ug pinaagi sa iyang dugo mapasaylo kita sa atong mga sala kun motuo kita kaniya. Gibuhat kini sa Dios sa pagpakita nga siya matarong kay kaniadto gipalabay lang niya ang atong mga sala tungod kay may nantuson siya. So ingnon ana mga igsoon ang Dios sa una nasuko unta pero gipalabi niya ang iyang dakong gugma Amen. aron kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Apan karon gihalad na niya ang kinabuhi ni Kristo aron ipakita nga siya matarong tungod niining gibuhat sa Dios madayag nga matarong siya bisan sa pagkamatarong niya kang bisan kinsa nga nagatuo kang Hesus. So ang gipakamatarong diha sa Ginoo mga igsoon ang magtutuo diha ni Kristo o ang nagtuo ni Kristo. Gihimo kitang matarong sa Dios mga igsoon kumikan sa tuang pagtuo Amen. ug dili sa buhat. So mga Amen. igsoon, klaro kayong kasulatan mga igsoon nga kita maluwas pinaagi sa ato ang pagtuo.
atong padayon tas pagbasa busa wala gayo bisan kinsa nga magapasigarbo kun ipakamatarong kita sa Dios tungod sa atong pagtuman sa kasuguan. Wala kunoy makapasigarbo pinagi sa mga buhat sa pagtuman kuno. Labi na ni atong Ten Commandments, yan ni Moses. So, kulang og dili igo ang Ten Commandments mga igsoon tungod kay ang tao gyud makasasala o magkabuhat gyud o sala. Busa Amen. mga igsoon nga kulang ang Ten Commandments mao nga ning ani si Kristo Diyos kalibutan o gihalad niya yang bugtong anak. Mao si Ginoong Kristo. Ug mao kana ang bayad sa kasalanan ng igsoon. Apan ang tinuod dili kita makapasigarbo tungod kay gipakamatarong kita sa Dios pinaagi sa ato ang pagtuo. Kay nagtuo kita nga gipakamatarong sa Dios. Ang tao pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Klaro kay mga igsoon. Nagyon ang kasulatan nga dili pinaagi sa kasuguan sa Ten Commandments. Dili tungod kay ang Ten Commandments mga igsoon sa panahon ni Moses. Karon by the grace of God na ta. Grace of Jesus na ta nga pinaagi sa pagtuo. Maluwas kita. Nag-ingon ang Amen. kasulatan. Nag-ingon ang Roma 4, 5, 6 atong paligunon ng kasulatan. Apan gipakamatarong kita sa Dios tungod sa atong pagtuo. Kaniya nga nagapakamatarong sa makasasala ug dili tungod sa atong mga binuhatan. Amen. Mao usab kini ang buot ipasabot ni David sa diyang miingon siya nga bulahan ang tawo nga ipagkamatarong sa Dios dili tungod sa iyang mga binuhatan. So atong kuhaan ug base si David mga igsoon. Mao bitaw si David nga gitawag siya father of faith, dili father of work, dili father of good works, dili father of faith. Tungod kay si David mga igsoon grabe kay siya mga pagsulay nga nakalampos siya. Laliman ka mga igsoon, grabe pagsulay ni David. Agyan niya nga iyang mga tanang hayop nga matay, iyang mga anak nga matay. Ingon anak mga igsoon ang nagian ni David ug daghan pa kayo ang nga si Abraham di ay ang kuan ni Abraham mga igsoon. Si Abraham di ang father of faith. Ngun anak mga igsoon si Abraham gitawag sa father of faith, dili siya wa siya gitawag og father of good works, dili father of faith. Tungod kay ang iyang pagtuo mo'y ato ang kuhabasi nga inaana ang siya may ato ang panig-inan, siya ang ato ang gitawag og panig-inan sa uban ba muna mga igsoon nga sa pagtuo kita maluwas. Kung musigot tag pagtuo mga igsoon kana bang mo mag-espekta sa mga butang nga langit nun nga dili makita. Amen. Mao kanay pagtuo. Mura ko na siya ampo ka na Lord, nakay sakit ba ron? Ayaw ako Lord. Unta maayaw ko. Pagkataon-taon mingon ka nga maayaw ka ako. Yun ana mga igsoon kung nakay pagduha-duha dili jud ka maayaw. Amen. Pero kung wala ka nagduha-duha na wala pud ka naayaw, naay purpose gyapon na Ginoo. Amen. Ngano wala ka giayaw. Pero mga igsoon, nagingon kasulatan nga niluwas kita pinaagi sa tuang pagtuo. Amen. Sa Roma 4:1-3 ingon nga panig-inan sa pagkamatarong sa Dios sa mga tao. Tanawan ninyo si Abraham nga amahan nato nga mga Hudiyo. Si Pablo mga igsoon man Hudiyo na siya sa una. Ang iyang sulat mga igsoon gikan ang iyang gisulatan mao ang taga Roma nga mga Hudiyo. Kung gipakamatarong siya sa Dios tungod sa iyang mga binuhatan unta may kapasigarbo siya. Apan ang tinuod wala siya ikapasigarbo sa Dios. Wala ikapasigarbo tungod kay maayo siyang tao. Wala siya ikapasigarbo gyapon. Tungod kay daghan ba yung maayo mga igsoon, daghang buutan. Pero walay pagtuo mga igsoon. Dili magtutuo. Daghan mitong buutan. Daghang maayo pero dili magtutuo. Mao kana mga igsoon nga kinahanglan gid ang pagtuo.
Nasayran manato kini tungod kay ang kasulatan nagaingon nituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo gipakamatarong siya sa Dios. Gipakamatarong kita. Bisan og kita makasasala baron. Makasala baron kita nangalagan nata sa Ginoo. Kung nangalagan nata sa Ginoo, ang andaan natong sala sa una, wala na to gipasaylo na to. Karon nga bag-o na kang natawo sa Espiritu Santo, sunod na ka sa Ginoong Hesukristo, mga igsoon bag-o na kang natawo. Nangalagad na ka sa Ginoo, bag-o na kang binuhat. Amen. Ang imong daan nga sala ni gilabay na to ug ang bag-o miabot na. Bag-o nga butang miabot na sa imong kinabuhi. Mao ka na mga igsoon nga. Mao ka na mga igsoon nga miingon ta nga maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo bisan og kita magkasala karon. Kasala ta. Ato isugilon sa Ginoo nga nagkasala ta. Dayon ampo ta. Kung naa na ta sa Ginoo, dili na ta tapulan nga mubasa og pulo niya, dili na ta pulan musir sa iyang pulong. Tungod kay naa naman nimo ang balang espiritu, dili naman ikaw ang kaniadto nga maulawon. Kay ang tinuod nga warrior of Christ mga igsoon, ang tinuod nga sundalo ni Kristo mga igsoon, andam siya magpakaulaw diha sa pulong sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon si Jesus Christ sa Biblia atong mabasa, nag-ingon siya nga ang ikaulaw ninyo ako atubangan sa mga katawan, ikaulaw ko usab kamo atubangan sa amahan. So mga igsoon, pait kayo kung hinig-atubang nato sa Ginoo, ikaulaw na kita niya ug dili kita atubangon. Kung ana mga igsoon, iditsura ta diha sa kalaglagan, mao ka na mga igsoon nga dili ta maulaw kung kita na nasa Espiritu Santo. Mga igsoon nga manay tinuod Kristohanon mga igsoon, kay ang sundalo ni Kristo mga igsoon maagian tanan. Naa sa Biblia mga igsoon, mabasa nimo nga kung naa ka sa kamatuoran, dauton pa ka sa imong inahan, sa imong amahan, sa imong igsoon, sa imong mga parinti. Ikaw kanang i-down ka, kuanon ka kanang mura gani sulayon kag maayo sa kalibutan ba, tungod kay ang kalibutan gud ang lahi managlahi manggod o binuhatan. Amen. So mga igsoon, mao ka na mga igsoon nga kita magbadasigon kita sa pagpalagad sa Ginoo. Atong iampo ang uban nga gihostage sa kaaway dinhi sa kalibutan. Amen. Dili kay una na mga igsoon mabag-o diha dayon. Dili ka mabag-o. Pero iampo lang yun na nga hinahinayon ng pag-o. Dili kita permi ang makabago sa itong kagalingon, dili pastor, dili pare, dili bisan kinsa makabago sa imong kagalingon. Ang makabago sa imong kinabuhi, ang balang espiritu ra gyud nga mosulod sa imong kasing-kasing. Amen. Tungod kay kung mubasa kag pulong sa Ginoo mga igsoon, oy mao ka na basa ka pulong sa Ginoo mga igsoon, mao ka na ang Dios, mao ka na ang balang espiritu ug mao ka na ang bag-o sa imong kinabuhi mga igsoon. Amen. Pero kung ikaw wala kay basa-basa og Biblia mga igsoon, nan dili gyud mabago. Bisan pag maayo kang tao, bisan pag buutan ka mga igsoon, nag-ingon ang kasulatan, kung dili ka magtutuo, nan salbahis gyapon ka atubangan sa Dios. Amen. Mao ka na sa tinuod lang mga igsoon. Bisan og kita na ay mga kahinaan sa unod, na ay mga dili nato mapugnan ba tungod kay lain-lain matag kiniya sa matag usa. Pero imuha na ako ani iya na mo na atong pakig gubaton nga mao ka na ang ato ang dag-on mo. So itagan tag yun ani sa Ginoo sa matag usa sa tao tungod kay aron naa kitay pakigpatukan. Amen. Inaana mga igsoon. So ang pangutana, brother, kay patay man ang pagtuo kung walay buhat. Sakto na mga igsoon. Dili ta mosupak ana tungod kinahanglan na sa Biblia patay ang pagtuo kung walay buhat. Ang buhat pasabot aning patay ang pagtuo kung walay buhat. Kung ikaw karon nangalagad na sa Ginoo, wala nimo giuna ang kabuton sa Ginoo. Nya, sa diha nga nadapa ka, wala ka mo bangon. Amen. Paninga nga kung nadapa ka, sa diha nga nalagad ta sa Ginoo na ginang mga pagsulay, mga challenge, madapa ka, ang imong buhaton bangon ra gyud. Amen. Bangon na mga problema
giusig ka sa panang mga ah, problema sa financial problema sa tanan. Ang imong buhaton may isuon basa ra gyud pulong sa Ginoo, magpalig-on ka sa imong kalag. Magpalig-on ka. Sa diha nga makabasa kag pulong sa Ginoo, dili ka tapulan. Mo relax imong nahuna. Bisan Amen. pag usa nimo kalisod wala kay kwarta, wala kay balay, wala kay pagkaon, wala kay tanan nimo, bisan pag wala ka na magso pero tagaan ka sa balang espiritu ug maayong panghunahuna. Nga Amen. diin mo relax imong nahuna. Ug dili nakamabala ka mag-igsoon. Amen. Una na nimo ang balang espiritu. So, ang ato ang gipunto diri nga patay ang pagtukon uli buhat. Matud pa sa Mateo 6:33, busa unahan ninyo ang pagpangsakop sa paghari sa Dios. Ang pagtuman sa iyang kabutuon ug ihatag gayud niya ang tanan ninyong gikinahanglan. So tinaw kayo mga igsoon nga nag-iunang kasulatan. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang idugang lamanan ninyo. Amen. So mao ka na mga igsoon nga patay ang pagtuo kun walay buhat. Kung ang imong pagtuo mga igsoon mahimo kining patay kung si Kristo ibaylo nimo sa butang. Si Kristo ibaylo nimo sa imong anak. Si Kristo ibaylo sa imong trabaho. Si Kristo ibaylo nimo sa kwarta. Amen. Mao ka na mga igsoon nga patay ang pagtuo. Dili priority nimo ang Dios. Kinahanglan nga kung mahigugma ta og tao atong higugmaon una ang Dios. Usa ta mahigugma sa mga butang. Pero Amen. mga igsoon dili gani ingon nga higugmaon nato maayo ang mga butang. Tinuod na nagkinahanglan ta o pagkaon sa tuwang lawas tungod kay naapat sa kalibutan. Amen. Pero mga igsoon dili na ingon nga diha na lang gyud, diha na lang mag-focus na lang kita kung dili. Sa diha nga nana nato ang Kristo sa tuwang kinabuhi, nana nato ang balang espiritu mga igsoon. Dili na ingon ana ang imong hunahuna kung dili priority na nimo ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So ingon ana mga igsoon makaingon ka sa imong nana. Sa dili pa ka mabuhat niini moingon ka priority kabubuton ka ni sa Dios mo na mubasa na po kag Bible kung priority ba ni kung mubasa mo kag pulong sa Ginoo magison mabal-an mo guni mo unsay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Babal-an nimo kung ikaw andam ka magpagamit sa Ginoo tungod kay ang plano mo gud sa Ginoo sa katao nga gamiton ka alang sa iyang kahimayaan. Amen. Dili ingon nga gipakatao ka dinhi sa kalibutan aron maglipay ka dinhi sa mga butang sa kalibutan aron ka makakaon sa pana diha maka-enjoy sa imong life sa asa ka mulag. Dili mo gid na ang plano sa Ginoo migsoon. Ang plano sa Ginoo sa migsoon sa imong kinabuhi nga magbuhon ka aron ka dadon sa iyang gingharian. Amen. Mao ka na magigsoon ang plano diha sa Ginoo nga pagbuhon imong kinabuhi nga kinahanglan nga maglakaw na ka diha sa kahayag ni Kristo, dili na ka maglakaw diha sa kangit-ngit nga Amen. diha sa kalibutan nga mga buhat nga mga kalaw-ayan. Mao ka na magigsoon nga makahibalo na ka sa kamatuoran. So basta naa na ka ni Kristo. Nagiyon ang Kolosas 3:1-4. Busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tingwaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa langit ang dapit diin naglingkod si Kristo sa Dios sa tuo sa Dios. So ngano ana magigsoon kung tinuod na ka nga nabanhaw diha ni Kristo gibag-o na ka. Nanay ka pagkuhan sa imong kinabuhi. Nabag-o na ka. Na-born again na ka. So mga igsoon, nagapokus na ka sa mga butang ng mga langit nun. Amen. Dili na ka, wala kay heart sa mga butang dili sa kalibutan nun. Dili na yung ana. Kundi ang imong heart na ana sa taas. Mao ka na magigsoon ang imong heart. Dili na sa dinis kalibutan kundi ang imong heart na ana sa Dios. Nanas mga butang nga dili makita. Nanas Amen. mga butang nga langit nun. Mao ka na ang imong number 1 sa imong heart tungod kay atong heart mo igsoon. Gitan-aw ba ni sa Dios kung hinlo ba? Amen.
Kung nahilo nimo ning heart, dili na ka in love sa mga butang dinhi sa kalibutan, in love na ka sa buluhaton sa Ginoo, in love na ka sa iyahang kabubuton, musunod na ka sa iyang kabubuton. Andam ka mo sakripisyo sa kasakitan nga dinhi sa kalibutan nga mga pagsulay. Mao ka na mga igsoon. Isentro ninyo ang inyong mga nauna sa mga butang nga langiton, dili sa mga butang nga kalibutanon. Tinaw kayo. Kay namatay na kamo diya sa inyong daan nga kinabuhi ug ang inyong bag-o nga kinabuhi ginatago na diya sa Dios uban ni Kristo. So, wa naman tong ang daan sa una. Sugarolta sa una. Usa pa na diha mga bisyo mga igsoon, wala na to. Gilabay na to nimo. Dili karon naglakaw na ka sa kahayag Amen. Kristo. Mo ka na magsuon. Kay namatay na kamo sa daan kinabuhi ug ang inyong nga kinabuhi gitago na diha sa uban diha sa Dios uban ni Kristo. Si Kristo mo ang inyong kinabuhi. Si Kristo na ang ato ang kinabuhi mga igsoon. O sa pag-abot sa adlaw nga ipadayag siya. Kung nabag-o na ka mga igsoon sa ingon, ipadayag usab ka mo uban kaniya nga may gahom ug dungog. So, mao ka na mga igsoon. So, mao ka na mga igsoon pulong sa Ginoo. Last verse ato ang palig-unon na ang ato ang pagtuo ug ato ang palig-unon na ato ang kalag atong pagkanon ng ato ang espiritu sa pulong sa Ginoo. 1 John chapter 2 verse 15 abot sa 16. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga mga butang. Tinaw kayo igsoon. Bisan dili na nako explain. So, inaana mga igsoon. Ang Diyos bisan pa na kay mga pangandoy, nag-eskwela ba karon? Nagtrabaho ka, nagnegosyo. Ang Diyos kauban permisi mo na una dili gina mawala. Amen. Dili nimo pili salikoy ang kabuton sa Ginoo. Nana, nagauban na, kauban na siya. Ang Diyos pirmi ang nasimo na una. Mao ka na mga igsoon. Kauban nato pirmi ang Diyos sa ato mga plano, sa ato ang umaabot nga ipaabot. Mao ka na mga igsoon. Kauban gyapon ang Diyos. Kung gigugman ninyo ang kalibutan, wala kamo higugma sa Amahan. So, kung gigugman nimo ang kalibutan, priority nimo ang panginahanglan din sa kalibutan, wala ka na higugma sa Ginoo. Wala ra nimo ang pulong sa Ginoo, i-scroll ra nimo. Mao ka na mga igsoon. Higugman nimo ang kalibutan kay imong unod. Kay imong unod mga igsoon, katuang unod biya nangita biya ni og kalingawan ini sa kalibutan. Ingon ana mga igsoon. Basta naa pa ka sa unod, mangita kalingawan imong unod. Pero kung natawo na ka diha sa Espiritu Santo, ibag-o na ka sa Ginoo. Wala nakadili na ka malingaw sa mga butang, dili na ka in love sa mga butang. Sa una, hubog kayo ka sa una anang mga butang, pero karon dili na ka nakabalo na ka sa kamatuoran. Ibag-o na ka sa Ginoo. Buhatan na. Ayaw nagbuhata. Mao ka na mga igsoon. Kay ang tanan nga kalibutanon nga gipangandoy sa tawhanong pagbati nga gikanaiban sa mga mata o gipasigarbo sa mga tao dili gikan sa Amahan dili yes kalibutan. So, daghang kay mga tao nga dili magtotoo. Nagpadayon ra silang kaugalingong gusto dinhi sa kalibutan. Kung magtapig ganita og pang-Kristyan, balik kay ra mo tapik ka o lahi sa ilaha. Wala on imong topic murag kanang mangita sila topic ila. Ingon ana ang kalibutan mo igsoon. So, mao ka na mga igsoon nga kinahanglan gid kaayo nga madulog ta sa Ginoo. Tungod kay kung dili ta maglakaw diha ni Kristo mga igsoon, atong kalagluoy kayo. Timan mga igsoon, ang kaluwasan dili nimo mapalit. Mao ka na mga igsoon. Ang kwarta mga igsoon, naanay kinabuhi karon diri sa kalibutan kay naa pa ta. Pero pag abot sa kaluwasan mga igsoon, wala nay buot. Dili na may makaluwas niyo. Amen. Wala ko nag-ingon nga ayaw ko mo pangitag kwarta, ayaw ko mo pangitag kuan. Ikinahanglan nato nitong kinatas kalibutan ang ato. Ang point nato diri nga
unahon nato ang kabuton sa Ginoo ug dili nato higugmaon ang kalibutan. Amen. Mao kana mga igsoon. So dalay kon ang Dios sa walay katapusan ang mga puta. Kanimo lang itong magagawom ng mga amahan. Lord, aniya ka ako lang nagapudi kanimo. Man, tugot nga ang nakadungog karon. Kuhaa sila sa kaaway Ginoo tungod kay na hostage sila sa danlog nining kalibutan. Kuhaa sila Ginoo ug ikaw lamang ang makakuha kanila ug dili ako. Busa amahan, namang gyambod kanimo Ginoo nga inita kami sa pagpangalagad di kanimo Ginoo. Lord, ayaw itugot Ginoo nga madani kami sa malipat-lipatong kaugdahan hindi sa paagi sa iyo dinhi sa kalibutan. Aron kami mamiligro sa kalaglagan. Amahan, ikaw lamang ang among gisaligan Ginoo. Lord, gyambod kanimo mo ginigisalig ug gilaom. Pinagisimbog tong anak mo si Jesus Kristo ng personal man luwas. Amen. Amen. Amen mga igsoon. God bless.